kinabuhi aning kalibutan na mga kaigsunan, the lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life. Dili ka garantiyan ng alagad kas Ginoo. Nga mo yung kagligoon ako. Ibantayan kas panuway, gamay ni mong sipiat, gamay ni mong bikil, laglagon kas yawa. Amen. Tanawa si Paraon at tanawa si Aaron. Tanawa ang mga taong gibiyaan ni Moises dito sa patag mga igsuon. Samtang nagpuasa siya. Dapat katong mga tawhana nagpuasa na punta. Pero unsay lagi himo samtang nagpuasa ang ilang pastor. Sige himo nila. Grabe, nagkinabitay. Muna nga ang tao mga igsoon di kagarantiyang nangalagad og Dios, muhimo dili binuang gyapon. Unsay gisulti mga kaigsoon sa Biblia, ang tao matod pa sa Biblia nagayon sa sa First John mga kaigsuonan ko matod pa. Ang tao na ani ni the lust of the eye, the lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life. Tao kuno ingana daw. Unsa kuno ang tao? Naay, unsa man ang lust? L-U-S-T. Lust. Sa man kuno na? Pangibog. Ang tao kuno na ay pangibog sa mata. Na ay pangibog sa unod. Naapoy pagkambugiro. Tinuod dili. Naataan na wa. Sigurado? May manatong baka ko ng ginugway ato ana. Mo manay tao. Ang tao kuno na ay pangibog sa mata, pangibog sa unod, garbos kinabuhi. Mao kuno ng tao. Shall we say praise the Lord? Na karon mga kaigsuonan ko, kung mao nay mohari sa tong kinabuhi, sigurado gyud ta, laglag gyud ta. Amen. Laglag gyud ta. Pangibog sa mata kung kanami atong parion. Laglag ta. Pangibog sa unod kung munay parion. Saman. Laglag ka. Kabalo man ang Ginoo nga gibutang niya daan nga muning mata. Unsa man ning mata? Ang iyang tan-awon ani. Simpre ang imong tan-awon ana pag namang kay mata unya nigo nang Ginoo na ay pangibog ana. Oy ninduta ka igbay oy. Unsa man na? Pangibog sa mata na no. Diba? Usay kanta ni Freddy Aguilar? Tong may tungod sa buta? Maris mana? Freddy Aguilar maningali na. Nga mas maayo pa kunong nataong buta. Like, sa lyrics ana. Kaya kining mata makakita day ta, muibog na dayon ta. Ninduta kayo. Ninduta kay motor unyang gabi ako ng kawaton. Ninduta kay bahay ang mga awat ko para kabahay po ko. Suma nahog ka sa imong kailibgon. Amen. Makabalay ko kanang imong balay 1 million na. Akong himog 2 million. Sige. Mag-abroad ko. Tigo mo kwarta para makabalay lang. Pangibog sa mata. Bahala ko simbahay basta makabahay. Ibog man na pirmiro. Amen. Nanay asawa, gatanotan og mata sa lain asawa. Anong sugod? Mata. Tanaw ko ng mga mata ninyo, be. Inyo bang mata, tanawa? Di na nagkakumpiyansa ng mga matahan, eh.
Kay bisan na nay asawa, mutanaw pa magyud sa laing asawa. Naalang pastor magpiyong-piyong. Dili. Ang bot pasabot sa Ginoo ba, kanang pangibog sa mata ba, dili nang imong pananaw, dili nang imong mata, kundi ang pangibog. Igsugod na nimog kaibog. Diha ka makasala, diha ka malaglag. Naibog naman ka. Tanaw nimo, napamday gwapa sa akong asawa. Oh. Kapong asawa, napamday gwapo di ay perti na kong si Piata. Amen. Nya, mahayo ni mong Ginoo. Mahayo na sa Ginoo nga, Ginoo, ikaw bitaw naghimo, puslan maghimuan ko nimog mata. Di ako lang ni itanaw-tanaw sa mga kailibgon. Amen. Ayaw hapon nga di gyud ka makasala. Ayaw basula ang Ginoo gibutangan kag mata. Mas magbasol ka tingali guay mata. Nindot bag na mata? Ha? Tanawa ko niyong tao guay mata. Kumbagay ba? Loy. Kaanyag tanawon sa gihimo sa Ginoo sa tao ganay mata. Nagiplastar niya ang ilong sa tunga sa mata. Tunga sa mata. Di ba? Duha ka mata, niya ilong, plastar kay bang disenyo ba? Di pa huway mata, pag ang ilad kayo ilong ra og dalunggan, way mata. Way ngilad kayo. Pero abi ninyo, gibutangan sa Ginoo tag mata, giplastar ba niya daan para di ta mayon mangibog tas lain. Amen. Mo gani nga, sige para di mo maibog, okay. Kanang pagminyo mo. Muna nga, para di ka maibog og lain, paminyoon kas Ginoo. Marjono. Ha? Kabalo gud siya nagbuhat nato nya sa kabalo. Kay imposible man pod. Kabalo ang Ginoo nga moibog ta. Ang dili lang niya gusto nga maibog ta sa di ato. Sabot. Kasabot. Lagi. Ayaw kay bugibog dias lain. Pangibugig maayo ng imo. Imo naman na. Naday magbuot nimo. Laibog kay ka. Ay, grabing ibugag ka na ko ning motor kaya sakayan ako ni padagdag. Way mo pala kay imo man. Imong asawa pod pangibugig maayo. Imo bitaw na, naday masuko ana. Para di ka kasa, ayaw ka ibog og lain. Yung people ka lang mga mata. Pitok-pitok lang agi. Tinuod ba yan ha? Gibutangan tag plastar sa Ginoo dano Mo gani ang Ginoo ningingon pag di mo makapugong pagminyo rakan. Pero kamo estudyante, ayaw sa eskwela pa man mo. Pugni gyud. Sa man na pastor, nga Ginoo nga di kapugong, di na di ka kapugong gyud. Hindi. Hello? So kabalo ang Ginoo mga kakonta, magibog gyud ta kay siya may nagbutang ana. Kabalo day yawa mo butang. Hindi man paghimos tawo na ba day counterpart ang yawa? Na day? Na? Nga ang Ginoo dito naghimo mao ni ako naghimo ng tao gikan sa abog, ako ni karong ginhawaan. Nay ni salmot ditong yawa, Lord, nay ako suggestion, Lord, butangi po nagkaibog diha ang imong gihimo. Yawa man naghimo anang kaibog? Ha? Tubag pud mo diha. Ginoo may nagbutang ana, pero gibutangan ta niya para di tama kasala, dili ta malaglag. Amen. Last of the flesh. Pangibog sa unod. Mao naman na.
Muning uban maingon nga didto ta sa among reliyon kay pwede ra magminyog na pulo ka buok. Pangibog sunod man na. Sa may Gius Biblia, kung ang Ginoo ipasultihon, pila ka buok asawa? Pila ka buok bana? Aw, abi na ako ang asawa ra isa nya bana na pulo. Sa isa ra. Tinod man na imo pastor, sa isa ra kada barangay. Sa isa ra kada lugar. Oh. Gibutan na ang tadaan sa Ginoo mga igsoon. Amen. Yaon sa pagdi katulo. Pride of life. Dili na mawala sa to, apil na, gibutang na, naana tanan. Pero plastaran tas Ginoo ana para di ta kasala. Amen. Ang nindot kay ipagarbo na to karon nga nakapangalagad ta Ginoo. Oh, salamat sa Ginoo nga nakapangalagad ko. Ipagarbo nga gibag-o ko sa Ginoo sa tanan akong pagkadautan kaniadto. Shall we say praise the Lord? Musubrahan ang iyong pagpagarbo. Ay, di na na. Pangay pasaylo. Lord, marag, hambugiro na kayo kudako ron ba? Mao na nga naatay prayer and fasting. Hello? The power of fasting. Ang mga tao nga gibiyaan ni Moises dito sa patag, naa ang lust of the eye, lust of the flesh, pride of life. Pagtan-aw mga igsuon ko ni Moises gikan siya sa pakiguban sa Ginoo 40 ka adlaw 40 ka gabi iway kaon. Ang mga tao dito kaon, sayaw, disco, alagad mga igsuon ko dito sa gitawag nga naghimo sila nating nga baka nga gihimo nilang gisimba nila nya ang pinakabugat nga problema dito kinabitay sila. Dili unta na mahitabo sa mga nangalagad sa Ginoo karon. Nang musimba ka, simbaha ang Ginoo. 2 months ka bubuton sa Dios. Kay daghay mga nagsulog simbahan pero nagkinabitay. Amen. Daghay nangalagad, tanawon nimo maayo kayo ang mga postura. Pero kabit din kabit didto. Unsa may naghari nila? Wala ang presensya sa Dios. Ang naghari nila ang kailibgon sa ilang unod. Sa atong prayer and fasting, pareho na to ang presensya sa Diyos. Na ay gahom ang mga pagpuasa. Tanawa, ang senaryo mga igsoon sa akong gibasa ninyo. Grabe ang pagpamalandong ni Moises, 40 ka adlaw, 40 ka gabi uban ang presensya sa Diyos. Og ang Ginoo miingon kang Moises, isulat mo kini pulong sumalas kahulugan ni ini mga pulonga. Gihimo ko ang tugon uban kanimo ug uban sa Israel. Isustorya sila. Kani day magpasting ka, makigsiltianay kas Ginoo. Amen. 40 ka adlaw mga igsoon matud pa sa Ginoo Moises isulat ni. Samtang tuwa sa ito 40 ka adlaw istorya sila sa Ginoo mao ni ang plano. Kabuhatan ni Moises mao ni ang imong gidumala nga mga Israelinon mao ni pagka bersikulo 28 matud pa sa Biblia ug siya didto uban sa Ginoo. 40 ka adlaw 40 ka gabi. Wala mo kaog pan, wala mo inom og tubig ug gisulat niya sa papan ang mga pulong sa tugon ang napulo kasugo. Versikulo 29, ug nahitabo sa diha nga si Moises milugsong gikan sa bukid sa Sinai uban ang duruha ka papan sa pagpamatuod diha sa iyang kamot. Sa diha nga nagalugsong siya gikan sa bukid, si Moises wala manghibalo nga ang panit sa iyang naong misilaw tungod sa iyang pagpakisulti sa Ginoo didto sa bukid. Pagdungaw niya, kit-an niya ang iyang mga sakop nagduwa-duwa sa kahilayan. Amen. Kinsa man tong nagdula-dula sa kahilayan, mga tao nga nagsimba sa Ginoo. Mga tao, mga katawhan sa Dios. Pero kay wala man sila ming apil sa buluhaton sa mga pagpuasa. Bantayanan ning mga tao mo dawat lag limpyo sayon nga paagi. Ayaw pag sinayon nga paagi sa pagpangalagad. Kung mahimo sakripisyo kung mahimo pangalagad mga igsoon kung adunay sakripisyo para imong makita mga igsoon ang gahom sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gusto na perminti sayon, perminti hayahay.
Di nimo masinati ang gahom sa Dios. Grabe si Moises, dala na siya sa papan sa bato. Bundak bayan na niya siyang kalagot. Kinsa may di maglagot nga iyang gidumalang nga mga tao nagduwa na sa kahilayan. Nakabalo na unta sa pulong sa Ginoo pero magkinabitay. La sa simbahan, mga kaigsuunan, iwalay gyud nato ang tanang gitudlo sa Ginoo nato. Dili pwede nga atong hunungan sa pagwali ang dili maayo, mga kaigsuunan, nga mga binuhatan sa mga tao. Kay mo nay atong padaghanon diha sa iglesia sa Dios, dili malipay ang Dios. Ngano, ang gusto sa Ginoo nga mahimot ang putli sa dili pa siya mobalik, makumpleto ang atong binuhatan uyon sa iyang mga pulong. Fasting can restore strengthen your intimacy with God. Amen. Ang puasa, tanan mo ingon puasa, makapabalik kanimo sa kalig-on sa kasuod sa Dios. Pagkanindot, intimacy. Ang word nga intimacy, tanan mo ingon intimacy. Unsa ning pulungan ning word, unsa ning but pasabot na ning pulunga nga intimacy, mga igsuon. Ang but ipasabot niini ang kasuod nimo sa Dios. Kabalo ba mo nga pwede na to himuong suod ang Ginoo? Gusto ka mahimong suod sa Ginoo? Gideklara sa Biblia 40 ka adlaw. Wala man mangayo hinon, wala man nagbutang ang Ginoo kuan magpuasa ka mao gyud ni mao gyud ning adlaw, pila gyud ka bu adlaw. Wala man. Ay lang nga kumubuhat tag sakripisyo. Wala man niya sundugan niyo sa Moises. Nga 40 ka adlaw pud ang puasa. Way tubig. Way kaon. Wa man siya niingon ana. Pero kung imong tun-an ang tanang mga propeta sa Dios ug ang mga apostoles sa atong Ginoo, naghimo sa samang buluhaton, nagpuasa sila. Kay gideklarar sa mga apostoles, ang atong espiritu matinguhaon pero ang atong lawas huyang. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Usa daw ang atong lawas huyang. Luya na ang pagbati nga dili maayo. Ang atong espiritu matinguhaon. Pero para madana to sa kabubuton sa Dios ang atong lawas, ang gibati sa atong lawas, para madana to sa kabubuton sa Ginoo, prayer and fasting. Tanan mo ingon amen. Kapoy, sakripisyo, gutom, pero naigahom sa Ginoo ani, mga igsoon. Gusto ba ka nga mahimong suod sa Dios? Balik sa buluhaton sa pagpuasa ug mga pagampo. Suura ang Dios. Amen. Balik-balik na ko ni nga testimonyo sa inyo sa amahan ni Pastor Ray. Si Pastor Ray man gyud ang testimonyo ani sa mga sa Manila pa mi. Samtang ang ilang amahan nag-uma. Muadto sa uma, samtang mga gagmayng bata pa ning mga pistanyo, mga igsoon, matingala sa ilang papa kay taod-taod mawala. Ilang pangitaon daw. Kay mawa to sa uma, mawa. Ilang pangitaon sa sulod sa iyong uma. Taga-kon man sila, taga-Samal. Kanang diya baka lang sa Davao. Pangitaon nila ilang papa kay nawa. Stinga sila pagkakita sa ilang papa kay tuas likod sa saging, nagluhod. Mao ito iyang altaran sa uma. Gitan-aw nila dito ang yuta, mga igsuon. Hulma sa tuhod sa ilang papa. Nga bisag tuwa sa uma, makahimo siya, mga igsuon ko, sa mga pag-ampo sa Ginoo. Og ila kunong madunggan kung unsay pag-ampo sa samtang silang mga bata pa, mga gara-garaon kayo. Ilang madunggan sa ilang papa, inigluhod na dito, mga igsuon ko, sa likuran natong nilubong na ang tuhod. Nga Ginoo, akong iampo sa imuha nga ang akong mga anak mahimo nimong galamiton. Panahon nga magpuasa ang iyang papa, panahon nga moadtog simbahan ang ilang papa, kanunay madunggan nila nga Ginoo, suod kayo sa Ginoo ilang papa. Amen? Ngano makaingon tag suod kaayo sa Ginoo ilang papa?
walay ni usa sa 7 ka anak nga lalaki nga wala mapastor. Nga bugoy kuno kayo sila. Pero gitubag sa Ginoo ang pag-ampo sa ilang papa. Tanan mo ingon, amen. Gusto ka mahimong suod ka sa Dios, puasa ug pag-ampo. Gusto ka manumbalik ang imong gugma sa Ginoo sa dati pagsugod nimo sa pagpangalagad sa Dios, puasa ug pag-ampo. Kay daghay na nga lagad karon nawa na ang unang gugma, the first love. Wala na, layo na kayo sa Ginoo. Gusto kang mobalik ang imong unang gugma sa Ginoo, unang gugma nimo para sa Dios, puasa. Kay ang puasa makapabalik sa gugma nimo sa Ginoo. Himayaon na to ang Dios. So we say praise the Lord. Fasting is the one of the most important discipline in Christian faith. Puasa kita mga igsoon. Gusto ka nga makita mo kagalingon sa pagkamay inubsanon? Puasa. Makuan din na to itong kagalingon na ni. Makontrolar na to. Basta magpuasa ta. Naigahom mga kaigsuunan. Ang Ginoo sa diyang nagpabautismo siya kang Juan dito sa Jordan River. It is indeed to open secret because Jesus himself, after being baptized at the Jordan River by John the Baptist, from heaven by the Holy Spirit, he pleased God. And then, human yag bautismo mga igsuon, wala dayon nilakaw ang atong Ginoo para nagministeryo. Wala din siya nilakaw para nagwali. Wala din siya nilakaw para mabuhat sa mga buluhaton. Kung dili, niadto dayon siya mga igsuon sa dapit, diin, dito siya nagpuasa ug nagampo. Ang pagpuasa may usa ka pinakaimportanteng butang nga buluhaton sa mga Kristohanon nga naay pagtuo sa atong Ginoo. Kini usa ka dayag nga sekreto, sekreto man man kag fasting di man kay na makuanan. Sama nang fasting dili kayo. Wapoy kuanana, wapoy kuanana nga kuan gyud fasting kana, wagi mangita na fasting wala. Pero mao ni ang sekreto. Tungod kay ang atong Ginoo sa wala pa siya nagsugod sa ministeryo, siya nagpuasa ug nagampo. Palakpakan nato ang atong Dios. So kapag palakpak mga kaigsuonan, everybody say praise the Lord. Hallelujah. Daghang kay pressure sa kinabuhi. Daghang kay mga giatubang nato nga mga kalisod sa kinabuhi. Pero dili gihapon mawala ang atong kalipay sa presensya sa Dios. Kay ang Dios mahimo natong suoron mga kaigsuonan. Usa na ning taknanan ning orasa sa atong prayer and fasting. Duolon natong Ginoo, Lord, ang kaaway sa atong kalag nagbuhat sa tanan sa iyang gahom. Sa pagpugong kanato sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Grabe ang penetration mga igsoon. Grabe ang penetrate kalon sa yawas kinabuhi sa mga Kristohanon. Para dili lang gyud ta mobuhat sa sakripisyo sa mga pagpuasag, mga pagampo. Manindog tang tanan. Nahibalo ang yawa nga kita makabaton og espirituhanong gahom kung magpuasa ta. Nahibalo si Satanas nga kung magpuasag, magampo na ka, makabaton ka gahom gagikan sa Ginoo. Woo!
Mahimong suod ka sa Dios, mga igsoon. Kaysa dihang nanaog si Moises, nagdanag o halos dili na matanaw sa mga tao ang iyang naong sa kasanag, mga igsoon. Nahibalo ang panuway nga kung ang Kristohanon magsakripisyo na sa mga pag-ampog pagpuasa, nahibalo ang yawa nga makabaton ka og gahom gikan sa Ginoo. Hadlok ang panuway nimo, mga igsoon. Kaysa dihang nagpuasa ang atong Ginoo, giadtuan sa yawa o giignan sa yawa, gisukod sa yawa, giignan sa yawa ang Ginoo. Kung ikaw gigutom, himo ang panang tinapay para makakaon na ka. Himo ang bato ang tinapay para mawala ang imong kagutom. Daghang kaig bato sa ilang nahimutangan. Gusto si yawa nga usbon niya ang pamaagi. Gamhanan, nabalo ko gamhanan ka, himo aning pan, himo aning tinapay ang mga bato para di nakagutomon. So isulti sa Ginoo, man shall not live by bread alone. Dili lang mabuhi ang tao sa pagkaong literal. Tanawa, unsay nahitabo sa atong Ginoo samtang nagpuasa siya, nakabaton siya gahom sa kalig-on sa mga tentasyon sa kinabuhi. Wala siya matintal bisan taliwala sa iyang kagutom, mga igsoon. Pwede, yes, pwede niya himuon og himo niya pa ng mga bato. Pwede. Pero wala siya madala sa tentasyon. Kini diyang magpuasag, magampo ka sa Ginoo, tagaan ka niya gahom sa kaligon. Gusto ba mo gahom sa kaligon? Gikan sa Diyos. Dagay mga tao di mo apilog puasa. Dagay mga tao di gustong sakripisyo. Dagay mga tao di gusto ani nga buluhaton. Mao na nga pag-abot sa tentasyon, luka pa diretso. Pag-abot sa mga pagsulay, tumba diretso. Ano? Huway kaligon, huway gahom sa kinabuhi nga gikan sa Ginoo. Wala buhata sa Dios, wala buhata sa Ginoo ang bato nga nahimong pan para matagbaw lang, mawala lang ang iyang kagutom. Ngani giignan hinuon niya Satanas. Dili lang ang tao mabuhi sa pan lamang, kundili mabuhi ang tao pinaagi sa mga pulong nga mugawas sa baba sa Dios. Man shall not live by bread alone, but by the word that proceedeth out from the mouth of God. Gusto ba mo kaligon, church? Tanang naminaw karon through live streaming, gusto ba mo kaligon, mga igsoon o mga higala? Kinahanglan mo dool ta sa mga pag-ampog, mga pagpuasa, sakripisyo kini nga buluhaton, pero makabaton kag kalig-on sa gahom sa Ginoo. Kung gusto ka og kalampusan, hallelujah, tawgon nato nga atong kaugalingon nga mosunod ta sa kagustuhan sa atong Ginoo. Atong iapil, kinahanglan espirituhanong disiplina sa mga pagpuasa. Human ang atong Ginoo mig kayab pagbalik sa langit. Ang unang simbahan, mga igsoon nga ginumala sa atong Ginoo, ginawalihan sa atong Ginoo. Hallelujah. Mga apostoles, mga kaigsuonan, sa pagkayap sa atong Ginoo, mingadto sila sa Apirom, nagdaig, nagampo, nagpuasa ang mga apostoles, samtang ang atong Ginoo mobalik na ngadto sa langit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Come on, let's pray. Walay sulod ang atong tiyan, walay sulod ang imong tiyan karon kinagpuasa ka. Sa duha ka kan-anan walay sulod ang imong tiyan mga igsoon. Pero timan inig maayo. Luya og daghang kagbation nga kagutom, pero timan ig maayo. Busugon ka sa Ginoo, pabation ka niya sa iyang gahom, kay kining gahom sa mga pagpuasa naa dinhi ang pagpanlihok sa espiritu sa Ginoo. Mohatag kanimo gahom sa kaligon, gahom mga igsoon sa pagpugong, gahom batok sa kaaway. Nasayod si Satanas nga makabaton kag espirituhanong gahom. Kung ikaw magpuasa o mag-ampo. Human sa yawa sa pagpanintal, sa pagpuasa sa atong Ginoong Jesucristo. Gihingin lan kini o pahawa sa Satanas. Diha-diha ming kalagayo ang yawa mga igsoon nga way nahimo. Puasa, puasa, puasa. Church, puasa. Hallelujah. Gusto si Awa ulipunon ang mga tao sa pagbuhat sa mga kahilayan. Gamiton sa yawa ang tanang mga tentasyon nga moabot sa kinabuhi sa tao para malukapag, malumpag ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Luyahon kas panuway pinaagi ni ining mga tentasyon sa kinabuhi. Fasting and prayer can restore your strengthen your intimacy with God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Blessed be the name. Blessed be the name. Sige mga igsoon, padayon sa pag-ampo. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, hallelujah. Amen. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo pukawa ang akong nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kopti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo.
makausa tagbawa ako, punon mo niya ako, Ginoo. Sige pa dahil sa mga pag-ampo, mga igsoon. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh God, we praise your name. Hallelujah.